President. Di si Raymond. Sabado karon pero naa siya pasok. Taman daw siya sa alas 4. Tagay sa say alas 4 iyang. Kasi wala te. Sila diha. Wala gyapon. Ada gundang nagbaligya. Oh, datura ilag. Doktora. So bisan og Sabado naa siya klase. So di ana ang iyang allowance. Kwa Nawat tayo sabit. Dia po si Cyril nanlaban na siya. Video may pajama. Sayo si Lia TV diri kay mag-upload. Dili ng mga bata kay. Tapos si Manang pod kay wala siya naka-upload kagahapon kay Guys, gusto kay uwan gapon sa bukid. sugman kayo uwan kagahapon, mao siya naka-upload, wa siya nakatugbong. Nakapuna ang ulan. Manay sayo siya nagtugbong kay para nga maka-upload. Kay sayang pod ang adlaw nga wala siya upload. Mao lagi. Tapos kagahapon nag-release sila ni Cyril sa ilang card sa eskwelahan. Ug di ang iyang mga grado. Di ang iyang card ni Cyril. Og with honors yapon siya. Maintain na iyang gikan sa elementary paingon sa junior high. Hantod karon nga nag senior high siya. With honors yapon siya. Diya si Abril mura na tigwang daot. Nagkasabot yang debate. Madugay ni siya na makuan na gid niya. Angkol na kay naong. Papay angkol pa kay naong inuma pa. Tayo nag-edition daw. Naunsa naman na imong pajama in taon iha nganong ginabukos-bukos naman na nimo. Ay, ato man din ang buwan niya ta. So, yung ibukod. Asa day ka? Unsa imong sakyan day? No guys, manihapon. Mamahaw ta. Ano ilis? Oh. Diya si Koreana nakasiting na. Hello guys. Isira to kor kay against the lights. Agay isirad ang siya. Say ayaw muna niyang kumain. So kami lang muna ang kakain. Maaga sila dito kasi nag-upload sila. Tapos yung ulam namin kagabi ay paksiw na tilapia. So hindi na ubos at saka bagoong. So kain na tayo pag pre na Koreana. Hello guys. Hello guys. Kung sa imong damgo gabi kor. La. Nakatug sa Amerika. Nag-ato sa Nya. La na. Nag-ato siya sa Amerika? Pag abot Unsa mo ka? sa Amerika unsa may imong istorya? Welcome to the America. Hello, what's up? What's your tuyo? Hello, what's up, what's up? Mga unta ninyo tanan. Pagkaon na sa. Pagkaon sa. Kita sabaw mo rin? Hi guys, good morning. So magadto mi sa merkado. Magpalit mi sa burger guys kay naigi padala ni Ma'am Gisilo nga kanang para pa burger. So ako ang gisugo ninsi kay tuwa sila nagkuan sila. So kami ni Isay-Isay ang magkuyog og si Abril pod ang mag-drive. Ito at ang pitron. Ito na pizza bitaw. Basta dito na Ito ko na sa orderanan sa pizza.
Nani nami guys, mag-order nami sa burger. Nani mi mag-order kay. Dahil na yan. Order na. Order na. Sa Dani. May burger, te. Pensit, te. Alo. Puro na kuan. Ano na lang isa ka hotdog yung oh. Ito guys, mga onmi naglungag si Lia TV sa saging. So di ay ginamos. Tapos di apoy pansit canton, saging. So mga onta ninyong tanan-tanan. Sama niya, snack na po ni siya. Mga onta, saging, bagoong, at saka pansit canton. Kaunta ninyo tanan. Kain ta guys! Kumula yung simana, di nang bali-bali, nagtanaga, nakalisip iya di ay. Mundin kahit kay tawagon. Ako mo ni Dilawan. Dak ka, mayaman ba? Ganti ka ni mami lagi, ma. Mami? Mami. Sa? Sabunin na bintoy. Ikaw nagluto na ni Bing? Amat mami. Kaunta, ate Giselo, Ma'am Nelfa Sarmento, ate from California, ate Mar, kaunta ate Mar, ate Elizabeth, Mananglos, lahat-lahat, kaunta ninyo tanan, saging. Ma'am Nicoris, kaunta. Kan bugat? Kaya ra. That's good. Angeli Potoy, kaunta. Miss Karen Palma, Manca Orion, kaunta. Kaya ra man. Ano Mimi Beng? Maybe. Kayang-kaya ra niya. Nilog ba Bing? Ang bita ka. Ay, sa ka unang init, kaya kasubuhan mo na. Pag ginaw ba? Habong nawas ba? Kupaan na lang gabi. Ay, kasubuhan mo na siya. Gagmay lagi kini tinamos. Gagmay maranay. Ano guys, mami? Usap na siya ng gikam. Motor ba rin siya? Ano? Ano wala ka panaw? Atras din siya dahil.
Ayan, nung agad na trivia. Vincent! Tabuni itong saging sa sako ba kay ipon kuan? Ako? Nasa ilang sabo. Purot sa manok ko. Mami! Ang saman mo Ngaon dali. nag-joke mo? Mana. Okay. Hala. Dali ka maon ta. Here sila. Alam ne? May saging. Oh, ay dapat naman po ay saging dani di ay. Timing kay murag lami jud kaon karon oh. Here sila guys. Nag-snack sila or paniud to ba ni? Hala. Hala. Isa man na ah. Napay pansit canton, napay ginamos, saging, lami na. Thank you so much! Mommy Vic, halat ang Nausap to si Vincent. Anong kawalat ka noy? Here na guys, sa mga sosyalan. Maraming salamat, Mommy Vic. Eto na, nakabili na ako. So, hintayin ko na lang din ang kama. Yung sabi ni Kuya, baka daw Merkulis or Huwebes. Alam mo tapos nila yun. Hala! Nindot na ba nga kama ang aking. Pila ng oven toaster te. Thank you so much, ha? Pila ng oven. 1,080 tapos ang kuan kanang rice cooker kay 1,445, 1,480. Pareha sa rice cooking nga gi pakuan ni Ma'am Pinay Beauty. Ha? Pareha sa rice cooker. Rice cooker. Yuwa. Thank you so much. I love you all, guys. Sana hindi may skip ang ads. Katong sa mo tanaw katong pwede sa makalitson. Saan makalitson? Hmm. Napaday oven toaster nga pwede makalitson. Hmm. Maraming salamat sa lahat-lahat. I love you all, guys. Bye-bye. Ano mo ito, Kaon ta Maura guys. malay na diha. Sa inyo, guys. Among paniod to ganiha guys, burger kasi nagpa-burger si Ate Giselo sa amin. So hindi na ako nakabidyo sa pagkain namin kasi nag-live man si Lia TV sa Facebook. So doon nanood si Ate Giselo sa sa live ni Bibi sa Facebook kay nagkanta-kanta man may kaganiha. Among karon alas 3 na pod nang snack na pod may saging. Daw kuan sa giparisan sa ginamos niya naay pansit canton. Daog ang snack. So mga unta ninyo lahat guys.